gisulti na ni Kristo dinhi aning atong ebanghelyo ang tanan nga batasan ug buhat nga makapahimo natong tinuod nga anak sa Ginoo. Gilingay mong tupad ing na tinuod kang anak sa Ginoo. Ang tinuod ang anak sa Ginoo mahigugma sa kaaway, musugot lag tamparuson, musugot lag daog-daogon. Apan ang anak sa demonyo masuko gina sa kaaway, di gina musugot nga daog-daogon, di musugot dagmalan or tamparuson. Mao na atong pilian. Nya kasagaran sa atong kinaiya nga tawhanon nga acceptable kay dinis kalibutan, murag mupakita nga kita mga anak sa demonyo kaysa anak tas Ginoo. No? Sama anang kana kunong isig ka makasasala, mo pahulam na siya sa iyang isig ka makasasala, niya mag-expect siya og bayad. Mo na'y anak sa sawan, anak nas demonyo. Pero ang anak sa Ginoo, matud pa ni Kristo, magpahulam niya dili na maghuna-huna og bayad. Nindot no? Saban, musunod mo ani, hay may inyong sundon nga mahimot ang anak sa demonyo o anak sa Ginoo. Niya ang tumong ni Kristo unsa man, ingon siya unsa og ang inyong gibuhat maurasad ang gibuhat sa mga makasasala kadto mga biktima siyawa. Unsa may nabuhat ninyo nga labaw sa ilang gibuhat. Nya kadto sila di man to sila kasud og langit. Di sa to pakita sang gasigig simba, nya parihar sa tagbinuhatan nila. Wa gihapoy posibilidad nga malangit ta. Sayang. No? Sayang kayo. Mao bitang gitudloan ta mo dinhi og pagpanghatag nga way pagpang-expect og bayad kaning pagpamalit og slot. Di ba? Mapalit mo og slot dinhi, wa gyud mo'y madawat nga kwarta in return kay di man ta mo bayad ninyo, hatag man na donation. Gitudloan sabta mo nga parihaan ning atong slot sa pagpanghimog balay, kaning atong CTUMM o kaning pagpanghatag og mga bugas ngadto sa atong mga kabos nga pamilya, di man gina sila kabayad, di man gina usahay pa mo unay pa na nato og hasol libakon pataana nya kana sila mo ikusog ayo magsigig tungit, magsigi og sugal, di gani na manimba ana nya kana sila nagpuyo-puyo, di gina maminaw nato mga pagpakasal mo, sige yung puyo-puyo, pero magpahimog balay kay ang ilang balay gubaon kaayo, mulinya na kay mangayog bugas, pero ingno nimo pakasal duko ra na, di gina pakasal, mga masinupakon kay na sila. Unya kon pananglitan dili na nato sila tagaan kay tungod dili sa nila sundon ang atong isulti, matud pa ni Kristo, unsa may kalainan nimo sa ubang mga tao nga mga makasasala. Muna sa unang pagbasa si San Pablo, ang iyang yung sentro dili ang iyang kahibalo. Nahibaw man siya nga bisag unsang pagkauna pwedeng kanon. Ingon San Pablo, nganong magguol ko taong ka ng pagkaon nga gihalad sa mga Diyos-Diyos nga di man na tinuod nga kung imong gihalad sa Diyos-Diyos, giangko na sa Diyos-Diyos, di man na tinuod, usar may Ginoo. So pwede ra ginani mo kanon sa imong kahibalo. Pero matod pa niya, maghuna-huna sa ko sa mga huyang o pagtuo. Huyang o kahibalo. Kung sa akong pagkaon aning pagkauna makasala sila, adi lang sa kumukaon. Pasabot, muantos ta aron dili makasala ang atong isig katao. Lingay mong tupad. Ing na muantos ko para di ka makasala. Ing na muantos ko aron dili ka makasala.
Pananglitan ron, inahan ka, nya magyaw-yaw ka, ngadto sa imong anak. Ang imong anak, makasala, dili. Ha? Kana bang imong kasabaan ba, imong yaw-yawan, kanang imong anak, makasala na, dili. Dakong posibilidad, makasagid na. Kaya mo tubag-tubag mo na nimo sa iyang kasing-kasing. Mo gud nakasuway man mo, ako nakasuway sa guana, katong batanon pa ta, bata pa ta ba? Ikang buang ka, ikang tapulan, nakagahil ng oni mo, magsige sa tagin. Sige tagaan. Labi na tos maanhing mama na kusuna, mo ingon rin, may pagipatay ta mo, gikaon ta mo, balik, so ta mo sa akong tiyan, mga badlungon din kayo mo, mga gahi mamugo, magsige sa kong ingon sa kong nauna, kana. May ako'y nagmugos na matao ko, Sige ko, sa ako lang ng huna-huna. Di nakasa nako kay makasa ta sa huna-huna, sa pulong o sa buhat. Muna, ang punto ni San Pablo, ayaw tagaig higayon ang imong isigkatao nga makasala. Nanglitan, kanang giingon ni Kristo, kung tamparuson imong pikas aping, patamparos ang pikas. Kanang pagkasultihan ni Kristo. Unsa may iyang gilikayan, nga ikaw, dili mahimong instrumento aron mudaghan ang iyang sala. Kay kung musukol kaniya, musamot ginakadaghan iyang sala. Nya ikaw sad nga nisukol, nakasakawa. Nakasa na sad kadi ang sala midaghan. Pero kung magpatamparos lang ta sama sa gibuhat ni Jesus nga nagpatamparos lang, nagpakulata lang, wa gyud musukol. Ang katong nagtamparos ni undang yun. Wa na magsigig tamparos. Ang kisa pa imong tamparoson nga namatay na mas Jesus. Di ni undang. Nya sa pagkakita nila, sama sa senturyon, pagkakita niya nga ang ilang gisigihag kulata, namatay na nga wa gyud mosukol, namatay nga wa gyoy bisan gamay nga kalagot nga gipakita sa iyang naong o sa iyang sinultihan. Unsa may nibuhat sa senturyon, pagkamatay gid ni Hesus, matud pa sa atong ebanghelyo, dili sa laing dili kaning ebanghelyo ha, sa katong account sa pagkamatay ni Hesus, miluhod ang senturyon sa yuta. Miluhod og niingon, tinuod gyud nga siya anak sa Dios. Makakita ang mga tao nga kita di ay anak sa Dios, kung dili ta mo padaghan sa sala. Sama ng pagpahulam. Kanang pagpahulam, maayo kay na nga buhat. Ang imong gipahulaman, ang ang tao nga nanghuam nimo, makaingon ito, salamat Ginoo, salamat in taon Ginoo. Ana man to no? Igpaningil nimo, unsa may iyang bation. Moingon siya, salamat Ginoo, gipaninglan ako mo ana. Ginoo in taon, hala, unsaon ako pagbayad ani. Adi maghuna-huna na siya, unsay iyang isulti, mamakak, maghimo siya mga rason nga di tinuod. Unsa man na, nakasa siya wa. Nakasala na kinsa may hinungdan. Ikaw nga naningil. Nakahatag kanyang higayon nga maghuna-huna siya unsay sa nga akong himuon. Mamakak, mamasangil, ana. Nya kay wa man gid siya mobayad nimo, nya ikaw naningil man kaniya. Unsa may imong bation, labi nasakpan nimo nga naghimo-himo lag istorya. Maglagot ka. Nya paglagot na nimo, nakasa ka wa. Okay, nakasa na ka, siya sad nakasa. Namakak, ikaw naglagot. Karon imo mang gipagawas ang imong kalagot ngadto niya, imo man siyang gingnan, ikaw baka baga gini mog naong wa jud kay kaikog ako pagpangayo nimo nako kay nagkinahanglan ka gihatagan din ka nya karon mura lang kagwa imo lang kung unya-unyaon bagaan ni mog naong mo singhag sa to siya nimo di na mo magtagdanay nya nakasa mo nya magdungan mog simba dinhi. Unsa may tan-aw sa mga tao ninyo, anak pa mo sa Ginoo o anak sa demonyo? Inyong mga naong palangdaan, anak na sa demonyo, kay mga kusmod kaayo, ana mo'y smile. Kay ang anak sa Ginoo, smiling. Mo na ingos Kristo, buhatan ngadto sa uban, ang imo sang gustong buhaton nganha nimo. Ana,
Gusto ba kang paninglan kanunay bisag wa kay kwarta? Dili. Gusto ba kang tamparuson? Dili sad. Mo na ayaw pagpanamparos. Sa ako may gitamparos, ay sagdi lang. Huyang man na siya sa iyang pagtuo. Huyang man na siya sa iyang gugma. Ayaw pagpadala. Liguna ang imong gugma. Buhatan ngadto niya ang imong gusto niyang buhaton nganha nimo. That is the basic principle nga gitawag na itong golden rule. Nga naman, kay kung ang atong buhaton sa uban, mao ang atong gusto nga ilang buhaton ngan hinato, magkahiusa kita. Ni ayaw himo ang rason. Iya man ning gibuhat nako ang magdi ko musukol. Kamong mga ginikanan, hasta apil na sa kumpare. Ganahan ba mong suklan mo sa inyong anak? Malipay ka kundi siya musukol, no? Murag baka pahungaw kas tanan imong gibati. Ako sang pare di sa ko ganahan musukol ang sakristan o ang driver. Mga liktor, ana, di ko ganahan musukol. Mutubag-tubag ganin na sila. Lami, kayong patyon. Mauna, kung ikay naunhan nga siya na suko nimo, ay yung sukol. Kaya di man sa kaganahan nga suklan. Unyas, pinaagi ni anang maong buhat nga di nimo siya suklan, mag-anam na siya og melo down. Labi na gyud imong ingnon, sorry kayo ha, saylo ako. Kay sipiat ko ato da. Nakalit akong buhat, nakalit akong yaw-yaw, nakalit akong tingo. Ana, sorry kayo. Magsige na to siya ingon, sorry. Pero mag-anam na to kahinay, anam na kahinay. Dugay yun, ingnon pa yung kas imong anak, gwapa lagi ka ma. Gwapa pakong naong ni mo dapat. Nakwaon ito niya imong mga gibuhat, kato imong gusto, iya ditong buhaton. Ay kataw-tauran, magkanta-kanta na ka, maglayog-layog na sa kas imong anak. Love, giti ka kayong anak ka ka. Gaita Jollibee mabi. O ha, tagaan din mo. Di magkahiusa na mo. Napaysala, wa na. Sige, lingi ay mong tupad. Last nga lingi. Ing na, gusto ko malipay ka. Ana, ha? So, buhatag yun ang makalipay sa imong isig katao. Kay mao man sanay atong gusto nga buhaton sa atong isig katao ngan hinato. Ang Ginoo milipay gid siya nato. Giyon sa tanya paglipay, naganto siya og nagpakamatay para nato. Ang mga apostoles samang San Pablo, ang mga santos sama nila ni San Vicente Ferrer, naningkamot gyud nga lipayon ta hangtod karon. Ang mahal nga Birhen Maria, gigamit niya ang tanan aron ta malipay, apil na ang pagtugyan sa iyang bugtong anak. Mauna nga kining atong tubag sa salmo, ato kining hinumduman og atong puy-an. Aga ka ako Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Kaning dalan nga walay katapusan mo na gitawag og kinabuhing dayon or kalipay nga way katapusan. Manindog ta.